and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dili mahimong dili ka mag-ilis. Makadaot ka nas imong lawas kung maughan ka. Unya pa ka mo pamauli ni Juan. Dinhi na kita manihapon. Ha? Pero... Oh, I hope nga dili ko nimo balibaran. It's my way of saying thank you. Ha? So stay. Gusto nga kung apo nga ikasaw ka sa panihapon. Ani if she wish nga anhi ka niya pakatulgon, then be it. Dinhi na lang katog. Okay? Ha? Dagang salamat, ma'am. Pero di mahimo nga matugog lang bahay nga di mananghi dinanay. Na, malusik ano niya ko ato. Pero salamat kayo sa inyong tanyag, ma'am. Buutan ka nga pagkabata. Nagtamod ka gyud sa imong inahan. Gusto ko ang sama nimo alang sa akong apo. Ha? Buutan yun yung bata, madam. Nasuhito ko ni kay magkanunayan magyad ni siya sa amo. Mura naman sumpay pusod sa akong apo nga si Abi. Bisag may pagkasipat ni usahay pero gipagkasama ko na sab ni nga matuod kong apo. Kapit na lo. Unsa? Tanawa, di ba? Sipat yun. Dali na ka mo. Adto na nato paabutan ng akong apo sa sala. Sunod na ako, Andy. Uy, nag-unsa pa magkadiha. Nakaw na. Sunod ko nun niya sa sala. Ako ralo? Wala ka maminaw. Ingon siya nga sunod na ko, Andy. Andy na ko, nga huwan man ko. Katawanan lo. Asa ba napita ang katawanan ato? Adi ka. Ay, sige lang eh. Pero sunod na yun lo ha. Ingna nga, mga na ta kay... Kung itaon ko ni nanay ko, madugay ko. Ay, naibaw na to, Rosmina nga. Uban ka na mo din eh. Lulo sad, uy. Ingna lagod, aron, kapauli na ko ba? Ay, paragod, tayong pa. Kaniha pa magkang sigig lolo na ko. Baya, igo na akong usa ka apo. Wa ko'y planong musagop ni mo. Di magud ko magpasagop ko lo. Mga sawa mungod ko si mong apo. Mao nga, maapo na sa dunya ko nimo. Mga sawa di ka, ha? Kadiyot lang. Ha? Uy, lang. Sawa man mong chinilas ni mo lo. Niyam ta susbay. Imo lang nagikuha. Ha? Akong ihapak ni mo. Ayun lo. Apas ako ni ma'am sa sala ay. Ang yaw yung bata, Mga sawa siyang mata. Abay! Paulin tingali ko eh. Berag aksyon ko kabalat ka na. Ha? Saan sa? Gumahugdo ng sahog. Sa sige na magpaso-paso. Ganaya pa magang wa may mutang. Wa pa sila si Lolo mauli. Gabiin na. Salbak ko ta. Karon ba dis lolo ni mo nga wa mauli og ingon anang orasa? Dili Aron? noon. Ha? Dili Gani? man, pero... Kuan. Weh, si lolo gini mong imong gipaabot, ha? O si Abay Andy? Sila na gid lagi. Daan bigyan ko. Dili ko magsama-sama. Sikreto rin na to. Kamu na? Ha? Kamu na? Sultihan lang ko. May gubya ta. Close kita. Aksyon na ba kung kayupos ninyo, ha? Ganiya pa ba yung nangutana ni mo? Kung kamu na ba? Pero wag ko din mo tubaga. Unsa man? Unsa na? Kamu na? No? No? Oh. Salbakuta! Bigyan ko nga. Shh, Kamu na lagis. Bapa ni mo, Marcelino. May makabati unya ni mo.
grabe magkabati ganang mga silingan na to nga ni arman ta sa sud. Ni arman ta sa sud sinyo. Sirtihan abaya. Natuman ni yun. Ang usa siya mga gipangandoy. Ha? Pangandoy? Oh, usa ka sa iyang mga pangandoy nga makabuot. Lipaya di tingali sa akong amigo pagsukot ni mo no. Mga bata pa lang ta. Sige naman siya panganti nga, panguyapan nyo ka. Pero apay, dili mahimong may laing may pahaw ha. Ilapi na si Lolo. Salmakuta! Ay, kabalaga bay. Sipiran ko rin kong baba na. Sipir mo magdakay. Pero, ang tanong na sab, ang puta na, gano'n kang nadugay man sila si Lolo o si Abay Andi o Pauli? Ganaghatod ni Dinas ila? Oh, kaon pa, iho. Ang busog na kay ko, ma'am. Salamat kayo. Busog nung kundaan sa pagika na mo ganina, paingon diri kay birthday man ni Abigail. Yes. Nasayod ko ni Ana. The best kayang luto ni Abigail, ma'am. Uwa ka balami sa Sudan nga naas imong atubangan? Oh, ha? Lami mo, may. Pero may lahi gid nga kalami ang linutuan ni Abigail. Nato kay ba? Simple lang pero lami. Ang akong apo, si Dana, nagkatuna usab siya sa pagpanluto, iho. Oh. Dili ba, apo? Yes, Lola. But she specializes baking, and I think she's doing good with it. Iha, nga na bang dili mo man lutuan karon si Andy? Patilawa siya sa imong luto aron makaingon usab siya nga talagsaon usab ang imong kahiba. Sure, Lola. Kuan, Oh, ma'am. sa'yo pa. Pasado alas 7 pa lang. It won't take long kung magluto karon si Dana og cake. Dili ba, iha? Yes, Lola. Pero, You don't mind waiting. Dili ba, Andy? ha? Rigidangat ini ron. Magkadimao ba ka nang gibuhat ni Ma'am Dana nga cake? Nga nagsige mo siyang pahiyom? Unya si paniplat ni Andy sa iyang atubangan nga nagtanaw siyang gibuhat. Baya na say Andy ay. Nagtanaw sa gibuhat ni Madam Dina. Pero mura magmilapos ang tinanawan ana. Mura magwa siyang kaugalingon. Tanawa, itanaw na sa siyang rilo ay. Baya, kapauli-o na yung kay ni siya ba? Naikog lang yung balibat ni Mama Anita. Lain siya kay moingon ko nga muuna kong pauli. Natural nga paabuton ko yun siya. Ma'am Anita, naaray ka. Ay, ni apa man lagi di ay ka. Pito ba na kung may pauli ka na kay alas 8 na pasado? Oo, ma'am. Gipaabot na lang nako si Dong Andy. Magdungan mig pauli. Oh, no. Ayaw na. Pauli na lang, Juan. Sige na, makalakaw ka na. Pero, ma'am, pangitaon ko ni Andy. Ako na'y mahibaw nga musulti niya. Kaya nakakita ka. Malipayon kayong akong apo nga naas si Andy siyang atubangan. Ganado kayo siya sa iyang kibuhat. O gibati ko usab ang tumang kalipay karon nga nakakita sa kong apo nga malipayon, Juan. Ma'am. Nasayod ka gyud nga ang kalipay sa kong apo mauusab ang akong kalipay. Sukad lang nga bibiya kanako ang iyang pamilya paingon sa laing nasod. Ana-ana ni Dana ang tanan akong atensyon. Gihatag ang tanan nga makalipay niya. Dili lang sa material, kundili ang akong pagmahal. Saksi ko ni Ana, ma'am. Og, nasayod kong makasabot kagid ka nako, Juan. Kay sama nako, ikaw usab ang mibarog nga ginikana ni Andy. Gusto ka, ma'am. Andam kitang ihatag ang tanan kanila, dili ba?
Ihatag nato kutob sa atong maabot. O kabuton ang lisod king kabuton, malipay lang sila. Ma'am. Bata pa ang akong apo. Sayop man apan, andam ko musuporta sa kung unsa may makalipay niya. Ma'am. Busa lakaw na huwan. Ibili na dinhi si Andy aron nga dili maputol ang kalipay sa akong apo. Ma'am. Hey, asa ko? Ano may pangon ka? Manigarilo ko din sa gawas. Moban ko. No. You stay. Di ba matod ko, dito ka lang sa kong lawat? Ano misunod ka na ako gani? Na gusto ko. Pwes di ko gusto. Now, dili na ka gusto sa kong presensya? Ngano ba? Dili na po ka nakabantay ni mo, ha? Mura kagwa mahilo na. Mura kagwa si mo kagalingon. Nausab na ang imong mood, sukad lang nagikasulti ninyo sa phone ang akong best friend. Tell me, Jeric. Should I be worried? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!